ang lokal nga kagamhanan sa San Carlos pinaagi sa buhatan sa San Carlos Integrated Housing Authority mihimo og pulong-pulong sa mga informal settlers sa Barangay San Juan, isla sa Sipaway. Mahitungod sa plano niini nga on-site relocation uban sa Department of Environment and Natural Resources DENR Cadiz dito sa San Juan Barangay Hall niadtong Hulyo 16, 2013. Ang katuyuan sa maong proyekto mao ang paghatag kon paghimo og mga titulo sa mga nasangpit nga lugar aron legal nga manimuyo ang mga nag-okupar didto ug dili na sila matawag nga mga squatters kon informal settlers. Adunay 104 ka mga pamilya ang makabenepisyo sa maong proyekto nga kasamtangang nagpuyo sa nahisgutang lugar. Usa-usab sa katuyuan sa pagpahigayon sa pulong-pulong, mao ang pagpahibalo sa pagsugod sa proyekto sa dili madugay. Mukabat sa 21,913 metros kwadrados ang lugar nga pagahimuon sa maong proyekto kung hapit mo abot sa 3 hektaryas. Gikalipay sa mga natungdan ug sila na hinangup pag-ayo sa maong proyekto, apan pipila kanila adunay kahingawa tungod kay sigurado Sigurado usab nga maapektuhan ang gitukuran sa ilang balay sa paghimo na unya sa mga kalsada niini. Didto mitambong si Mayor Gingo Valmayor uban sa mga staff sa San Carlos Integrated Housing Authority nga pinanguluhan ni Housing and Homesite Regulation Officer Oscar Limpio, DENR staff Jonathan Gonzalez ug Jima Gadeha, Housing and Homesite Regulation Assistant Jojo Alipio, Administrative Aide Nick Reyes ug uban pa. Personal gayod nga mitambong si Mayor Valmayor sa pagtubag direkta sa mga pangutana nga mutumaw o gipasupot sa mga natungdan nga mga informal settlers. Susamang pulong-pulong gihimo usab dito sa Purok Pantalan, Barangay Size ni Antong Hulyo 11, 2013, dito sa covered court sa nasangpit nga barangay. Samtang sa Barangay Guadalupe usab, ang pulong-pulong gipahigayon ni adtong Hulyo 9, 2013 dito sa ilang barangay hall. Ang dalan dito sa sulod sa barrio, ang mga dalan na uban ng mga balay na igo, iropot. Ang uban na putol kay igo sa dalan. Kung nakita naman nato na planuha kung na sabutan tanan na nga padayunon tanan na una sunod semana musugod na kay na-approve na programo board sana. So, tungod-sunod semana, kana na yung mga dalan-dalan o niya, nga himuon ang mga engineer din na. Dalan, drainage, o niya, ang uban nga mga plano pag yun, mato na to. Pero importante yung primero, ang mga dalan. Para ma-approve mga itong subdivision plan, nga tanan nga mga luna, na agyoy gawasan, agyoy agyanan. Dili mo uban, ma-effect mo ito sa tuna. Kung dili, na agyoy outlet na gidalan sa tanan nga mga luna nga maapila sa sulod. So muna atong permirong muon. Ikaduha